Sa tuwing nakikita kong magkasama na tayo. Ako si Mildred. Ginaingon, bisag unsaon pa sa pagtago-tago, masakpan ng gihapon nga nagbisyo ang bana, tungod kay adunay instinct ang asawa. Mao kining nahitabo kang kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Labis mong sinaptan ako, sobrang nahihirap. Inday, palihog kog pisil sa akong bagtakbi. Siyalan ka manggod, Ma'am Mildred, ay? Nangunay ka manggog, panglimpyo sa sala? Ay, ang saon nga may bisita man og maasinil. Ay, kaysa may iyahang nga bisita da ay, Ma'am Mildred. Ay, ang mga kaliwat. Aguray, mao din nga nangunay kag limpyo kay mahadlok tingali ka nga masawayan kas kaliwata ni Sir, na? Wa ko'y ang ngayang kahadlukan, Inday. Ay, napagsigig tapi, be. Haplasing akong bagtak. Kadtong hang-hang nga panyawan liniment kay ganahan ko sa resulta ng haplasa. Aguray, naka-enter gayon ang komersyal. Ay, kadakan sa bisitang nilpi. Ang uban, wala akong kailani na. Love? Anong niyang kas kusina? Gawas din Love. Dinilang ko love, uy, kay nag-assist ko ni Inday sa mga pagkaon. Nako'y ipailailan ni mo. Mga parindin na po sa Mindanao. Nila sila si Tito Digong o si Auntie Sara. Dali na good love. Salamat yung pagbisita na mo, ha? Bye! Tuan na ng mga bisita. Sa sunod, tuig po ang kaliwatan na sa kong asawa ang imbitahon ni Mildred. Mabalik ako sod eh. Ako na yung sirang gate. Neil. Oy. Nika? Oh, Neil. Next week, manganak na ba ako? Oo. Ako malimot, anak Nika. Sige na. Biya na din eh. Kaya basig, makakita na itong akong asawa. Nahipaw na ba dahil siya bahay na to? Wah. Sige na, Nika. Biya na din eh, please. Nene! Salang man ka na? Inday! Hatagin rin pagkaon, be. Luoy kayo kay gigutom siya. Neil. Nika, sorry last night, ha? Nahimo ko kadto aron dili magdudol na to nga mong maid nga si Inday. Nakasabot ko, Neil. Pero gisakitan lang ko. Sorry na, good. Hangtod ka nus ang matago nato kining atong relasyon, Neil. Ingon magit ini ang role sa usa ka kabis. Gusto na, Nika. Ano pagsilpiti? Dali, Rebe. Mga nakay na. Pagkatihan na to, be. Dapat yun, eh. Sige na. Dali na kay ko ni mong amaman sa... Sige na. Neil. Ipayon ko ikaw, Nika. Tangbawa ko, Neil. Uy! Inday yung sinitabo! Si Ma'am Mildred, sir! O sinitabo niya? Pastila na, Sir Nel. Ato lamang sa inyo ang kwarto, sir. Pagdali tawon, sir! Unsa lagi nitabo ni Mildred, Inday? Balo lamang niya, ay kay Luzman na mukha ayon siya, sir! Unsa? Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Love, dadun ka sa ospital. Inday? Dili, sir, oy. Dili ko nimo. Dako ko nimo apil sa ospital. Dili itawag. Ayaw kong pasukain ni mo, Inday, ha? Natural! Dadong ko sa ospital! Sir, ayaw lamang, sir. Kay bahadong ko ospital itawag, sir! Ang dama ang mga gamit ni Ma'am Mildred ni mo. Kay luya na siya. Dadong ko siya sa sakyan nag-una, ha? Muna mi. Pagbutong ka na ako. Pagdali na, Inday! Love, asahon ka? Dadong ko ikaw sa ospital. Inday, unsa ba? Ang mga gamit ni Ma'am ni mo! Kasakit na sakot. Iyan. Hain ang imong husband, ma'am. Wa ko'y husband, Dok. Okay. Kasi ito kung takon aron papirmahon kay
Isisaryan ka, ma'am. Unsa, Dok? Suhoy ang bata, ma'am. Kinalang isisaryan ka. Ako lay pirma sa waiver. Nga kung sa'yo may tabo na ako. Uway kaso, dili ko mukiha. Sakit na kaayo, Dok. Girl, Diyos ko, Lord! Ano, Onday? Ano pa, oy? Unsa kas pasyente? Ay, igagaw. Igagaw ko niya, Dok. Ha? Igagaw. Ako di ka igagaw. Kasin. Kinsay amahan sa iyang gimabdos. Punta ka. Tanunin mo, Dok. Taasag yung blood sugar niya. So, careful na siya sa iyang food intakes. Bawal ang mga tamis kang Mildred. Mauba, Dok? Hello? Neil, magkari ka dahil ng repetal, Dong. Nanganak ni ka, Dong. Pero need man siya kay ICS man siya, Dong. Oo. Ay, dahil Neil, ha? Saryan siya. Unsa? Saryan. Unsa? Mildred, okay ka na? Taas kag blood sugar. Ay, saon ako ni pagsibat. Ay, Jalan! Ako na kanino nagising ko ito pa ayo, ingay. Alam mo, Mildred, nakalingkod ka na malamang mga diha. O, ay, naunsa mo na, di na mo ang galito kay Kapoy na Sigisayaw. Nakalingkod ka na lamang diha. Sige, padaan man. Inday, Ma'am. ako sa massage parlor. Ganahan kong magmamassage. Jalan! Higda naman lamang da sa bed, Ma'am Mildred. Kay anaon lang kunugan sa mumasahe ni May. Ikaw, Inday, pamasahe po. Ay, dili lang ko ay. Gilukan ko anang laing kamot ang muhikab sa ako ang lawas, mamay. Mao man gani nga wala ko'y boyfriend. Adto lamang ko sa waiting shed maghuwat ni mo, mama. Oh, sa'y waiting shed ba? Waiting area ka na, Inday. Ano, whatever. Wasa mauna na lamang. Sige, madam. Kasakit ka sa kong kalawasan. Mahigdan ako. Hello, ma'am. Maayo kayo nag-upo na kang daan, ma'am. Unsay imong gusto, ma'am? Soft or hard? Lotion o powder? Hard. Lotion. Okay, ma'am. Sugdan ko na, ma'am, ha? Kani, ma'am. Okay ra, ma'am? Wow. Kagaan sa imong kamot, miss. Maybe ingon anang imong buhaton sa imong husband, no? Maugid, ma'am, pero di man ako siya bana, ma'am. Kay minyo naman siya. Kabit ramang ko. Mao ba? Kana, miss. Nandang misukot ka mang himuon ka lang nga kapit. In love man ko niya, ma'am, kay may anak namang good me. Okay. Kisa mahinga niya. Neil. Neil? Unsay apelyado? Konsolasyon, ma'am. Okay. Kabit ka sa kumbana? Ikaw ang asawa ni Neil? Ako! Inday! Ma'am Mildred! Kadalian mo na human sa basahe, ma'am? Kuha ang akong cellphone sa bag. Pagdali! Og tawgi si Sir Neil ni mo. Aron maklaro ni. I-video call! Wait, malamang, ma'am. Nakuyawan ko ini. Kanina tamang. Sir. Oh. Ma'am. Inday, unsay? Nganong? Neil. Kini ba? Kini bang babayhan ng imong kabit, Neil? Tubag! Labis na nasaktan ako. Misa mo itong kataas ang akong blood sugar tungod sa stress kang Neil. Kay naibaw-an nung nakaila kong iyang kabit ug may anak pa silang duha. Sakto akong instinct nga nagpisyog yun ang akong bana. Bago ito makasama ang kaagi ni Mildred, din hining tulumanon. What's the style? Sakto ang instinct style.